Doon ako'y duha ka butang nga gusto na kong i-share ninyo. Una, unsaon pag-recycle o kalendaryo nga musangpot sa ikaduha nga pagsugod og community pantry. So mo na yung problema na humana nga mong ang tuig 2020, nindot pa kayo ang kalendaryo sa Limtong Press o sa Lion Tiger Katol. Dili mi ganahan nga mulabay, may ra gyud na ako ilabay kay karon nga gikinahanglan ang community pantry, nindot kay siya nga sinugdanan. So nakakita mig paagi unsaon pag-recycle sa kalendaryo nga makatabang pagsugod og community pantry. Ang requirement ra gyud mao ang duha ka butang. Una, bana nga dependent siyang asawa, ug ikaduha, asawa nga artistic. Ug mao ni ang gihimo sa akong asawa sa luyo sa among gi-recycle nga kalendaryo. Ikaduha na ng henerasyon sa among signage sa community pantry diri sa Sitio Pandayan, sa Barangay Poblasyon Occidental sa Konsolasyon diri sa Amihanan, Subo. Nilagom na ang usa, nagisi-kisi na karon naghimo siyang ikaduha. Unya ang among kauban diri sa bahay nga taguon latos nga Marisa Pidin, iyang giputos og Scotch tape, so hinaot nga makasugakon ning uwan og init hangtod nga mahuman ang atong community pantry. Ug hinaot mahuman ni kay wa nay gipanggutom, kay wa nay nagkalisod-lisod, wa nay naapiki tungod sa pandemya sa COVID-19. Daghang salamat sa tanang donors, daghang salamat sa tanang namong silingan diri sa Royal Cebu Estate Subdivision. Ang ilang mga hinabang mo'y nakapalahutay sa atong community pantry sa ikaduhang sunod-sunod na nga semana karon. Ug daghang salamat sa atong mga viewers sa CBA TV nga way hunong sa pagpada sila mga donasyon pinagi sa GCash o sa ako BPI account number aron nga makahatag pata og dugang bugas, mga utanon, mga dilata, mga noodles, itlog o uban pa nga mga pagkaon ug labaw sa tanan makahatag ta og paglaom ngadto sa katawhan nga mo'y labing na apiki, mo'y labing na igo ining wa pay kasiguruan kanu sa mahuman nga pandemya sa COVID-19. Daghang salamat. Ang pag-recycle og kalendaryo usahay makasugod og mas maayo nga butang sama sa community pantry sa labing nagkinahanglan. Daghang salamat. Daghang salamat.